Ngayon, si BJ ang maghuhugas. Marunong na po siya maghugas mga katubol, no? Kasi tinuruan natin siyang maghugas para kapag sila lang maiwan dito, siya ay maghuhugas na. Gayan po siya maghuhugas mga katubol. Kailangan iyang ipatas iyang damit. Tapos, merong bata dito mga katubol. Muna siya si Bella Tubol. Ito naman si Bia Joy Kubol. Ayan siya mga katubol. Multitasking dito mga katubol, no? Kay maghugas siya plato, kay muna yung mong kinanaan sa buntag. Tapos pag uli din nila mo po na ilang kinanaan, kay gikan sa school, magkuha man na siya sa iyang ni Bella Tubol. Tingnan mo, bulingit kay gnaw nga bata, oh. Nag-iwan ako sa sabay kasi nag-stay ako sa tindahan. Oh, iniwan namin siya sa tindahan mga katubol kasi kanang walang kuryente. So, walay magbantay sa iya ha. Mao nang nabilin siya sa tindahan. So, ingana lang ang among kuan kay naman may mga trabaho. Siya, amo na ibilin dito sa mga bisag asa na ibilin sa kalibunan. Na mao din niyang ate pag human kay nag-eskwela man yang ate half day. Pag uli din siyang ate, yan din ang sundoon si Kuan. Hala, murag mahulog. Galing ng kawali dyan. Maulog na yung ulo. Ano siya, maghugas siya plato. Asa man lang ta kay Kuan diha. Katong planggana nga imong saluran. Sa tubig. Ano siya mga katubol. Muna siya katubol. Katong gikaon dito siya sa agipaak siya sa ero. Muni yang marka. Gisunog atong siya to. So, mao na to among share mga portadista. Katong baso mga katubol. Mao na among share mga katubol. So, thank you for watching. Sige na, bye-bye. Bye. Bilang magbuang.